So mao day ni diri ang ilang parkingaran diri sa Simala. Dako kayo ang parkinganan diri So kung naamoy sakyanan o ari ra mo parking diri kay daghan may kaparkingan. Unya ang bayad sa parking is 40 pesos. Naguwat pa mi diri dapita sa akong bana kay nag CR pa man. Unya ang usa kay gikapoy na wa pa gani mi kasaka sa taas. So mo to naghinay-hinay mi unya nangabang ra day mig payong ana. Ang abang is 20 pesos. Kay wala man mi ka kuan, wala man mi ka dala og payong, nalimtan man. Nangabang na lang mi kay di madaang kainit. Sa among paglakaw, ang isa sige kuan ako. Sige panguhit kay magpapalit di ay siya float. Nakakita man siya na ibaligya. Nakasuod na mi so mao ni diri sa wala pa kaari diri mao na ni siya. Kung moari man gani mo diri, dapat ang sawa pa kaari para sawa di kaari ha. Dapat mo ang inyong suoton kay kanang formal. Dili bawal diri ang kanang short, sleeveless, bawal. Gibawal na siya. Unya diri manguan na lang di ay miani kanang managkot kay perti man kanang taas sa linya. Wa jud ko ka-expect ba nga taas kaayo ang linya sa halukan. So naka-decide mi nga managkot na lang mi. Puhon na lang inigbalik na mo. Muhalok mi kay kuan man nagdali mi kay naamang guy practice ang akong duha ka anak. Ilang practice is alas 2 to alas 4 nya kaning orasa kay kuan naman mga alas 9 so mao to nagpalit na lang may kandila para managkot. Unya ang isa kay lipay kaayo kay naa iyang favorite nga color pink o yellow gold. Unya ang ati kay violet iyang favorite color. Lipay kaayo. Pating daghanag tao eh. Wadyo ko ka-expect ba nga daghag tao Lunes man ta adlaw kay kasagaran man gud daghag tao nga adlaw diri kay kuan man siya. Bali Friday, Saturday ug Sunday. O ga-expect nga daghan perti mang taas sa linya sa halukan. Managkot na lang mi kay para makaabot pa mi sa ilang practice sa kuan sa ilang drum and lyre. Ang ila di ay kanang kandila, ang kanang price di ay ani is kuan 40 pesos. Nya ilang kandila kay kuan kanang lain-lain og color. Nya every color na siya kuan, na siya kanang mga meaning bitaw. So inigpalit nimo nara gipaskin dito unsay kanang mga meaning. Mao na diri ilang dagkutanan kanang kuan na kayog space ba. Lapad na kayog space gibalhin na rin dagkutanan. Sige pa ni kuan, tige pa sila trabaho. Perting inita aning tungura. Bahala nag-init basta makadagkot lang. Kulangan na mi sa oras kan 9 kape na diri abot pa sila silang practice. Timingan pod ba nga kanang naay practice pod. O na nga gadali mi. Gadali ra jud mi diha. Inigakakuan na day ana kanang amo ara na siyang dalon ang kandi padungon na namo niya amo ra na dalon. Unya padulong na minaog. Kay human naman mi kadagkot. Kay nagdali mi sa oras.